Maayong hapon mga kapuso sa atong GMA Regional TV interview. Magpakisayod kita kabahin sa Expanded Centenarian Law. Makauban nato karon ang Regional Director sa DSWD7, Shalane Lucero. Daghang kay salamat for having me and my greetings sa tanan natong mga viewers para sa ato ang kapuso. RD Shalane, una sa tanan hisgutan nato kining bag-ong balaod, Expanded Centenarian Law. Kinsa may makabenepisyo kuno niini? Nga ang mag-edad og 80, 85, 90, 95. Kani sila is entitled to 10,000 nga cash gift. Ini kaabot nila sa maong mga pangidaron. So for example, para mas masabtan, karon I am 79. Next year, mo 80 anyos ko. Makadawat ko 10,000. Ang next na kong dawat sa another 10,000 when I will turn 85. So every 5 years lang ang nakabutang sa maong balaod. Unya, dito sa maong balaod, clearly yun na stipulate that ang katong mag-edad og 100 years old, ang ilang dawaton would be 100,000 pesos still. RD, unsay pamaagi man sa pagkuha nato, pag-gather nato data sa mga beneficiaries unya? I think as early as now, what the LGU and the barangay can do is to start knowing asa o kinsa ang ilang mga senior citizens nga pwedeng qualify. Sa ato nang giingon nga mo 80, mo 85, mo 90, and mo 95. Kaya mauman ni sila ang clearly nakabutang sa balaod nga mao'y makadawat. Mong issue gihapon. RD, unsa may mensahe nimo sa ato mga lolo ug lola diha? Bisan unsa pa ta ka-excited niini, the best way gyud is to wait for the guidelines. Kaya ang tanan ninyong question, naayun na ang tubag, naay possibility nga matubag yun na sa guidelines. Og daghan kay salamat for joining us, Regional Director sa DSWD7, Shalane Lucero, dinhi sa GMA Regional TV Interviews.